What's up guys? Nanasag ko sa Uptown karon. So, ako ipakita sa inyo kung say bag-o diri sa Uptown karon. Like mga cafe, restaurants, and many more. Uban ni nasagon ninyo karon atong Soroyon Otro ang Uptown, Cagayan de Oro City. Tara, let's go. Grabe ka traffic karon guys. Time check, it's 3:30 sa kahaponon. Alright, let's go. Wow, chataging sakyan na. Naga na kay bag-o diri guys.
traffic na yung uptown karon guys. Hindi na pare sa una ba nga mingaw kay karon super busy. Change lane. Busy kayo dali sa uptown guys. Dito ta sa Pika sa Agi tapos pasaka na po dayon ta sa basurahan ta padulong. Ay katong old lagi. Old na basurahan sa una. Wow. Katubang man sa sun. Jody kay maklaro. Sayang.
yung dalan diri guys. Naon park. So kailangan kagtaas og pasensya diri. Upper Carmen pa dahil ito ka gani dito sa Upper Balulang gani Upper Carmen. Alright. Shoutout ko sa tanang taga Carmen. Kumusta naman mo diha? Stay tuned lang mo sa akong kuan guys, Valencia City road trip. Hapit na nako i-release. Basta magatubang ta sa sun.
busy naman kay ni dire ah. Sa una gagmay ra kay kapangagi dire. Right, dire na ta sa SM Bypass Road.
bago, Pick Up Coffee. Pick Up Coffee. Nasa right. Wala sa akong katilaw, ana. Na Mr. DIY.